sa tao lang ang gugma sa Ginoo. Amen. No? No, limang ka maigsoon nga gi-example dili maigsoon ang lunsay nga gugma mo kanako sa bag-o pakitang ninyo. Amen. Di man ta makarelita di pa man ta ninyo. Amen. Pero maigsoon nasayod ko nga kaning magtiayon masamin nyo gamit yung gugma ka oros-oros. Amen. Muna maigsoon mo ka na ang gusto sa Ginoo. Igsoon ka nang gauros-uros nga gugma. Amen. No, ka na bang wala ka butangan nga gugma mo kaniya. Amen. Di ilang kay tuwing Domingo. Amen. No? Di ilang kay sa linggo lang. Amen. Kundi sa matagkaroon lugon niya mison. Adlaw man ang Lunes, Martes, Merkulis. Sa tanang adlaw igsoon, sa tanang oras, sa tanang minuto, kinahanglan nga pakita nato ang uros-uros nga gugma sa Ginoo. Amen. Gani dili pa sa unahan mangison, mihunong ka kanako bisan pa sa kamingawan o bisan pa sa dapit nga walay tanong. Amen. Imagine ani mo mangison. Kung iliteral na to ison nga bisan pa walay tanong sa tugpag, bisan pa walay makaon, gugma uslay. Amen. Siguro mo ning ingon nila no nga balag saging masalabing. Amen. Praise God. No? Mga igsoon. Muna mga igsoon, no? Nga kinahanglan yun mga igsoon nga ipakita na to, naguros-uros, nagugma na to, diya sa tungbuhin nga Diyos. Amen. Daw sama nga ipakita niya ang naguros-uros, nagugma niya nga to sa cross, sa Kalbaryo. Amen. Nga nung naguros-uros mga igsoon, naguros ang dugo. Amen. Amen. Tungod sa mga sala, tungod sa akong mga sala mga igsoon, naghuros-uros ang dugo sa Ginoo. Amen. So, basaon na ito nga na maigsoon ang Mateo Kapitulo 24, versikulo 12. Mateo Kapitulo 24, versikulo 12. Tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Amen. Ug tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Maigsoon. Karon nga panahon igsoon asay nga daghan nga tao, daghang dautan nga tao. Amen. No. Nasay ta maigsoon sa mga dautang mga tao karon nga panahon na maigsoon. Amen. Muna maigsoon nga pulong sa Dios maigsoon kanunay na pahinumdum ka nato no. Igsoon kinahanglan nga dili ka isa diriya ug tungod sa pagdagsang ug tungod sa pagdagsang sa dautan mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Igsoon ayog sugot igsoon nga isa ka niining daghang tao nagisgutan diri sa Mateo 24 versikulo 12 pagpamulong man sa tong Ginoong Kristo. Amen. No? Daghan kay tag madungog di ang igsoon nga mga nagkalain-lain ng mga pinulungan. Amen. O kung dili ba maigsoon nagtudlo na og lain nga pagtulunan. Amen. No? Muna magbantay tang maigsoon. Kay tungod lagi usa ka na nga makapabugnaw sa tong gugma. Amen. No. Mas muna akong maigsoon ug tungod sa pagdagsang sa dautan mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Amen. Karon maigsoon nasayon ta lagi nga daghanag mga dautang mga tao maigsoon muna pagpabilin sa tong Ginoong Kristo kay aron ikaw ug ako inigbalik sa tong Ginoong Kristo igsoon ang gugma nga yatag nato sa tong Ginoo lunsay. Amen. Dili
bugnaw. Amen. Kaya nasa ito mga igsoon, kung init-init o bugnaw ka, impyerno guling dulngan. Amen. Mga igsoon, kini sa diri sa Matthew 24 na side juta nga pagpamulong ni siya sa atong Ginoong Kristo. Amen. Muna kinahanglan igsoon nga ang imong gugma. Amen. Kung imong gugma sa isa ka tawo ng guros-uros man igsoon, balik ko na ako. Kinahanglan mas mo nga maguros-uros sa Ginoo. Amen. Amen. Gigugma man gayna nimong tawo nga binuhat na. Unsa ba ko na nabuhat sa imuha? Amen. Kinahanglan nga mas more ilag nato ang Ginoo. Amen. Kung naman mo relasyon karon, no? I love him more than you. Amen. Anay son, ha? Dili kay I love you more than him. Amen. Kaya ang Ginoo naman nato siloso. Amen. Silosong bitaw. Amen. Praise God. No? So, muna mga igsoon, na klaro kayo mga igsoon, ang pulong sa Diyos mga igsoon, no, nga nag-isgot dyan, gugma. Amen. So, unsang pamaagi mga igsoon, nga ang gugma sa tao mabugnaw. Amen. No? Tungkol sa pagdagsang sa dagang mga daotang tao. Amen. Sa problema, pagsulay, sakit. Amen. Pero isa lang gusto sa Ginoo igsoon, ipabili ng gugma mo kaniya. Amen. Amen. Sa versikulo 5 tama igsoon sa atong teksto. Revelation chapter 2 verse 5. Busa hunahunahon sa imong sala. Pag hinulsol ug buhatang imong gibuhat sa sinugdan. Apan kung dili ka maghinulsol mo ana ako kanimo ug kuhaon ko ang imong butanganan sa suga gikan sa nahimutangan niini. Amen, my son. Daw sa to pa my son, kini usa ni siya kapag pukaw kanatong my son. Amen. Kung ang imong gugma sa Ginoo taphaw. Amen. Kung imong ikaw ug ang Ginoo igsoon na nasayod kung unsa ang sitwasyon karon. Amen. Musa igsoon ang pulong karon. Busa huna-huna unsay imong sala. Amen, maigsoon. Daw sa ato pa maigsoon, nagisgot man tag gugma diri igsoon. Daw sa ato pa maigsoon, kung dili na kung dili na kanang bang pure ang imong paggugma sa Ginoo, no? For the sake na lang. Amen? What I mean is, musimba na lang ka, kahit tungod Kristohanon ka, o bato-bato sa langit naman huwag magalit. Kaya, para lang ingnon ka nga Diyos nun, o tigpagkuruning nun. Amen? No, musimba na lang ka, kay for the sake. Amen? For the sake niya Kristohanon ka. Amen? Wala na, nakainlay niya sa muna-una, sa mong kasing-kasing. Musimba ko, kahit tungod, naigugma ko sa Ginoo. Amen? Musimba ko, kahit tungod, kini, gibalaan sa akong magbubuhat. Amen? Kahit tungod, nahigugma ko sa akong magbubuhat. Amen? Kaya yung sa gingunda, sa pulong sa Diyos, Mingson, no? Common verse kay Mingson, John 14:50, no? Apan kung naigugma ka mo kanako, tumana ang akong sa sugo o saan. Amen? Muna mga igsoon, nga kinahanglan day magsoon nga ang atong gugma ipabilin nga nato. Amen? Ipabilin nato nga kaniya. Amen? No? Gingon rin sa pulong sa Diyos, migsoon, klaro tataw ang pulong sa Diyos. Busa hunahunahon sa imong sala. Amen? No? Sala din na magsoon nga imong gugma taphaw na lang. Amen. Sa masanggingon ka ganyan nga musimban lang ka is for the sake nga Kristohanon ka, etc. Amen. So kinahanglan nga dili ta maging ana migsoon. Amen. Labi na karon pa igsoon nga hapit na og duol na ang panahon sa pagbalik sa tumbuhin nga Dios. Amen. Dili na uso karon igsoon ang pag-backslide. Amen. Dili na uso karon igsoon ang pag 50-50. Amen. Kinahanglan 100% atong ihatag sa Ginoo. Amen.
No? Matong pala sa unahan mo son, pag inulsol o buhat pag inulsol o buhatang gibuhat mo sa sinugdan. Amen. So balik na po nato kini Migson. No? Nga gusto lagi sa Ginoo. No? Gibasa nato kaganiya sama sa sulat ni Propeta Jeremias. No? Nga nagulos-ulos nga gugma nimo ba? Kana bitaw una nato nga na first meet ang Ginoo. No, grabe kay ta kadasig, grabe kay ta kamalipayon, no? So nako kanang gusto na lang ta perminti simba, perminti na lang prayer meeting, gusto na mapuyog simbahan. Kasi nakakuha na sulay. Amen. Kasi nakasulay na. Amen. Kita yung tanan Migson. That is why Migson, ang pulo sa Ginoo karon nga kabuntagon Migson, nagpainumdom nga kinahanglan ibalik na nimo karon Migson. Amen. Amen Migson. Kinahanglan nga ibalik natong atong unang gugma nganha kaniya. Amen. No, dire pa ta sa unahan Migson. No? Pag inulsol og buhata ang gibuhat mo sa sinugdan. Apan kung dili ka maginulsol. Amen. Dili na karon Migson. Mana ako kanimo kuhaon ko ang imbutanganan sa suga gikan sa nahimutangan ini. Nasayod kay Igsoon nga kung tanggalo na imong kahayag Igsoon. Kini siya is mag-isgotag gipadayagson mga parables mong gini siya. Amen. So sa kuan lang kuan Migson nga lagmit jud dahil perno jud ka. Amen. Mag-isgotag suga hayag. Amen. So kung kuan ang suga sa imo mahimo na ka ngit-ngit. O kanang kangit-ngit nimo gipadayon na nimo tungod sa pagbalik asa ka paingon sa imperno. Amen. Migson muna Migson no? Nga ang pulong sa Dios kanunay o nagpainomdom ka nato karon nga ibalik nato ang unang gugma kaniya. Amen. No? Igsoon diri sa kapitulo versikulo 5 Igsoon. No, klaro kay Igsoon no. Busa una unsay mo sala. Kanabang literal nga atong una-unaon. No, analyze nato Lord. Ako pa ba ni Lord? O ikaw pa nagtalasong kaugalingon, Lord? O ako na? Atong unang-naon, Igsoon ba, no? Ang pulong sa Diyos, naging undre, unang-naon. Amen? So, kinahanglan, Igsoon, nga sa matag karon o kunya, pamalandungan nato itong kaugalingon. Kung nakailan pa ba ta sa Ginoo. Amen? No? Pulong nga pag-inulso, Igsoon, sugo. Amen. Literal ni Igsoon, kung imong ginikanan, dili nimo tumanon, piti jud ka. Amen. Mga bata, kung dili jud tumanon ang ginikanan, pitiyon jud na. Amen. Busa mo Igsoon, no, kinalan nga maghinulsulta. Amen. Kinalan ibalik nato atong unang gugma kaniya. Amen. No. Sama Igsoon sa nasgutan nato kagani Igsoon. Apan kung dili ka maghinulsol, bahala ako kanimo kuhaan ko ang imong butonganan sa suga. Amen. Igsoon, nasayod ko nga bisan kinsa ang tao, dili gyud gusto maimperno. Amen. Dili gyud kanang ganahan anang imperno. Amen. Reklamon gatagoy kwarta. Amen. Nga dili ta mapasok. Amen. Reklamo tag kanang nabalatian nga dili man ta mapasok. Amen. Reklamo tag way bugas dili mapasok. Unsa na ka sa imperno Igsoon nga maglangoy-langoy ka sa linaw na kalayo. Amen. Unsa na ka sa imperno Igsoon nga maglangoy-langoy ka sa linaw na kalayo. Amen. Gisgutan de Igsoon, linaw na kalayo ha. Dili linaw na tubig. Sayad ko, nakasabot mo sa linaw na tubig. So, gipalin na karon Igsoon, ha? Nga,
linaw nga tubig. Kumbaga, sama sa mga sapa. Amen? Linaw. Pero may puno kay sol, linaw nga kalayo. Amen? Muna may son, nga kinahanglan, ipabili na to itong gugma kaniya. Amen? Muna kinahanglan nga mamalandong ta sa itong kagalingon. Nga Lord, ikaw pa ba ni Lord? Ikaw pa ba ni nagmanin sa akong kinabuhi? Ubasin biyag si Satanas na. Amen? Wala ta. Ikaw ra ang Ginoong ang nasayod kung unsa ang inyong relasyon, inyong sitwasyon karon. Amen sa Ginoo. Amen? No? Wow, mag-isgot ta diri ng igsoon. Tulo ka butang. Aron mo balik ang first love sa Ginoo. Amen? Amen? Amen. Tulo ka butang. Aron mo balik ang first love sa Ginoo. Amen? So, unang-una magsoon, pagampo. Amen? Kinahanglan nga magampo ka. Amen? Kung sa imong pagampo magsoon, sama sa nisgutan na to karon, paghinulsol. Magampo ka sa kinasing-kasing o sa mahinulsolon. Amen? Amen mga igsoon. No? Kaya matod palagi sa pulong mga igsoon, ang pagampo sa tao nga matarong adunay kahimuan. Amen? Megson ang atong Ginoo walay gipili na sayod kana. Amen. Kay kung doon na pa gipili son kita tanan lagmi impierno na gyud ta. Kay di matataloy tayo ilong. Amen. Sa may taloy tayo ilong dire. Amen. Skipi na siguro. Praise God. Amen Megson. No? Mao na karon Megson nga kinahanglan maghinulsol ta. Amen. Magamputa sa Ginoo. Amen. Aron nga papasun niya itong kasaypanan. Amen. Kay matod pa sa pulong sa Diyos Megson, dagtong pula kaya niya papution. Amen. Hallelujah. Praise God Megson. So ikaduha Megson. No? Kining pulong pag-inulsol, basahan na ito ang ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9. Second Peter ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang saad. Sumala sa ginamuna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundi nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. Amen. Nasabtan ba nato Megson? Ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9. Mas buna ko ang gibasa sa ang Ginoo dili maglangan pagtuman siyang gisaad. Sumala sa Ginoo na sa uban. Amen. Dili gyud langan-langan na itong Ginoo igsoon. Amen. Muna karon Megson nga kumingon gani di ang Ginoo igsoon sa pulong. No? Kung aduna kay mabasa. Amen. Doon na kay madungog igsoon nga kanabang gitawag ka sa Ginoo igsoon. Ayaw langan-langan ang Ginoo. Amen. Kay wata niya langan-langan na pod. Amen. So, muna ko, no? Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang isa at sumala sa Ginoo na suban. Apan siya nagpahilog kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kun dili ang tanan maginulsol ug mubiya silang masala. Amen Megson. Paginulsol. Amen. Ngano nag-isgod man ta paginulsol igsoon. Amen. Kini ikaduha na siya nga paginulsol. Katol sa pag-apo ka ganing son, naginulsol ka.
Amen. Nagbasol ka sa mga kasaypanan. Amen. Amen. Kini igsoon. Usab ni siya kapag ginulsol igsoon, no? Kay tungod lagi ang Ginoo dili gusto nga maimperno ka. Amen. Ang Ginoo dili gusto nga maalaw imong kinabuhi. Amen. Klaro kay tatawag ingon sa pulong migson. Amen. No, diri sa second verse. Apan siya nagpailog kaninyo kay dili sa buot nga may usa nga malaglag. Amen, migson. Mula karon igsoon nga samtang may panahon pa igsoon, samtang kapitik pa imong kinabuhi igsoon, turn on your first love. No? Ibalik ang imong first love sa Ginoo. Amen. Kaya Ginoo lagi dili gusto nga malaglag ka. Amen. Do sa ato pa maigsoon, kung kana nga tawhana gipaday ka ng pulong sa Ginoo pan mo naglingog og may pelo siya, wala na gyud. Goodbye na lang. Amen. Congrats na lang. Amen. Congrats na lang, no? Amen. Muna may igsoon, no? Nga kinanglan nga aduna gyud tay buhaton may igsoon. Amen. Daw sama sa gibuhat sa atong Ginoong Kristo. Amen. Ang kaluwasan igsoon, wala gyud nato nigi trabaho. Amen. Matod pa sa pulong sa Ginoo. No, wala nato nigi gi pasingut-singutan. Amen. Di pareha sa kanang kuan para maka-income. Amen. Kini siya igsoon, grasya. Amen. Gasa nga gikan sa Ginoo. Amen. So igsoon, ikatuloy igsoon, no, butang aron nga bumalik ang first love sa Ginoo o garon usab igsoon nga dili ka igsoon may mong pilido, no, tuto kay Kristo. Amen. Amen. Tuto kay Kristo, no. Nasayo ta may igsoon nga kung ang Ginoo atong tutukan. Amen. No, sama sa mga ginawali sa mga pastor, evangelist, etc. Amen. Kung mututok ta sa atong Ginoong Jesucristo igsoon, mahimo kang magmalampuson. Amen. Kasi gingon na sa Hebreanon kapitulo 12 bersikulo 2 igsoon. No, Hebreanon 12 Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga mao'y gisandigan sa atong pagtuo o tinghingpit niini. Wala siya musibog bisan pasayang paganto sa cross ug wala niya sapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa cross tungod sa kalipay nga madawat niya o naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Amen, Mangson. Aron daigson nga dili mawala ang imong gugma nga sa atong Ginoo Kristo. Amen. Kung gusto ka mo balik ang imong unang gugma nga sa atong Ginoo Kristo, kung gusto ka mo upgrade igsoon. Amen. Kung gusto ka igsoon, na dili may mong pildido, tutok lamang kay Kristo. Amen. No, klaro kay ang gingon sa pulong migson. Itutok ta ang atong mga mata. Amen. Ngadto kang Hesus. Nga mo'y gisandigan sa atong pagtuo. Amen. Ang atong Ginoong Jesucristo lagi igsoon, mao'y hinungdan sa atong pagtuo. Amen. He is the author and the finisher of our faith. Amen. Muna mga igsoon, nga kinahanglan igsoon, nga karon nga panahon igsoon, ibalik nato ang atong unang gugma. Amen. Kinahanglan nga susihon nato ang atong kaugalingon. Igsoon, susihay mong kaugalingon igsoon. Kung Ginoo pa ba'y nanag-iya ni Ana igsoon,
Wala ko kabaligson. Kamura ang nakabalog ang Ginoo o kumusta ang inyong relasyon karon. Amen. That is why igsoon ang pulong sa Ginoo no matud pa sa atong tema, ibalik ang imong unang gugma kaniya samtang may panahon pa. Amen. Amen magson. Ibalik ang imong unang gugma kaniya samtang may panahon pa. Amen. Kay kung wala na gyud panahon igsoon, pwes na gyud ang tanan. Amen. Kung wala na panahon igsoon, ulahin na ang tanan. Huwag nasayod ta nga nasa ulahi ang pagmahay wala sa unahan. Amen. Muna mo igsoon nga pulong sa Dios nagapahinumdom ka natong igsoon nga kung ikaw naganaman na makakabog na igsoon, ibalik ang kainit sa pagpangalagad sa itong Ginoo. Amen? Keep your faith burning. Amen? Kaya igsoon, usbon ako, kung initinit ka o bugnaw-bugnaw ka, iluwa di ka. Amen? Dili tirang nga iluwa ka igsoon. Kung dili igsoon, dili ka dawaton sa Ginoo. Amen. May sama kay igsoon sa gisgutan sa atong Ginoo Kristo sa Mateo kapitulo 7. Nga dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian. Amen. Apan kadto lamang nagtuman. Amen mga igsoon. Igsoon. Pamanlundong yang pulong igsoon. Ang Ginoo gusto niya igsoon nga ibalik ang imong unang gugma kaniya. Kay dilibot igsoon ng Ginoo mga laglag ta. Amen. Dilibot sa Ginoo igsoon nga mga hulog ta. Amen. Karon igsoon kung ikaw igsoon aduna kay pagkulang sa Ginoo. Adunay kakulangon nga na kaniya igsuon. Karon na panahon aron nga mobawi ka kaniya. Amen. Dili na karon ang panahon sa pagluya-luya igsuon. Nasayod ta nga nakasulat sa balang kasulatan, nag-anam-anam na o ka-fulfill. Amen. Igsuon. Ayaw lang tayo igsuon nga maulahi ang panahon ng igsoon. Nga wala na'y panahon aron ikaw makapaghinulson pa. Amen. This is the right time na ibalik nimo imong first love nga na kaniya. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Laikon po kay Ginoo. Kantahon na to ang gugma igsoon. Panglandungan na to ang pulong sa Dios. Hallelujah. Bisan tuod, dili gyud kita ngayon igsoon. Amen. Because we are all Gentiles. Amen. Dili kita Hudyo. Amen. Pero gipakamatyan ta. Usa ka igsoon nga gipakamatyan sa Ginoo. Amen. Muna igsoon nga dili siya gusto nga imong kinabuhi o imong kalag maadto dito sa linaw nga kalayo nga maong impyerno. Amen. Hallelujah, Jesus. Dalaygon ka Ginoo sa wala katapusan. Ang iyan, napanimong ipakamatyan, isan ako daghasala, imong ihapon kong ipangga, usabang na ako, nganong higugma mo't maayo. Yes, Lord. Bisan dili ang hayat, ako musimba, umuday kanimo. Yes, Lord. Hallelujah. Sa lubi matinod anon,
kapasayloan mo Yes, Lord. na ako. So, this is the right time na makiksulti ka sa tumboy ng Diyos. So, gusto sa Ginoo may balik nimo ang unang gugmang manhakan mo. Hallelujah. Bisan dili ang ayan, ako musimba, ug muday kanimo. Ikaw ang gugma, tinugan sa grasya. Ikaw ang simbaon, takusong halandon. Gamhanan ka nga Diyos. Yes, Lord. Hallelujah. Gamhanan ka nga Diyos. Yes, Lord Jesus. Sa nun'y matinudanon, kapasayloan mo na ako. Sa dulo sa kasubok, gihugasan mo Gibalo, kung saban na ako, nganong giguma mo maayo. Bisan dili ang ayan, ako mo simba, kung muday kanimo. Ikaw ang gugma, tinugan sa grasya. Ikaw ang simbaon, takusong halandon. Gamhanan ka nga Diyos. Gamhanan ka nga Diyos. Ikaw ang gugma, tinugan sa grasya. Ikaw ang simbaon, takusong halandon. Gamhanan ka nga Diyos. Gamhanan ka nga Diyos. Gamhanan ka nga Diyos. Yes, Lord. Galing ka sa ulit ng puso. Gamhanan ka, Yes, Jesus. gamhanan ka. Bless you. Jesus. Shall we praise the name of Jesus Christ? Hallelujah. Hallelujah. Dalay ko ka kay Ginoo sa walang katapusan, Lord. We bless your holy name, Father God. Labing halando no kabhanan ang mga Diyos, Lord. Salamat kayo sa mga bulong. Din, Lord, nagpukaw ka na mo, Lord. Aron Ginoo, Lord, may balik ang mong unang gugmangan na kanimo, Lord. Lord, salamat kay Ginoo, Lord, sa pagpahinumdom. Pagdasi ka na mo, Lord. Aron Ginoo, Lord, nga dili kami mahimulag nganha sa imo sabakan, Ginoo. Lord, pasayloa kami sa mga kakulangon, Ginoo. Salamat kay Ginoo, Lord Jesus. Sa dako nimong grasya nga imong gipaabot ka namo. Nalaykon ka sa uling katapusan, Ginoo, Lord. Kanimo labang ang tanang kadungganan, kahimayaan, pagtuboy ko sa salamat o pagdayo. Ang tanan mingonog. Amen. Pagpaka natin ang buhay ng Diyos.
Praise the Lord. Maayo kayo ang pulong sa Ginoo, no? Nagapainumdum jud kanato nga ato jud ibalik ang iyang unang gugma, ang atong gugma ngadto kaniya. Kung usa man mga problema, mga pagsulay nga murag dugay-dugay po ta nga kanang nakuan sa Ginoo apan gipahinumduman jud ay gipahinumduman kanunay kita sa Ginoo nga ato jud ibalik ang iyahang ang atong first love ngadto kaniya. Dalaygon kay atong buhi nga Dios, no, maayo kay ang pulong niya nga nagahatag kanatong paglig-on, pagdasig sa atong kaugalingon. O karon panahon na sab kita magahatag sa atong labo biri ngadto sa atong buhi nga Dios. O samtang kita magaanhi diri sa atong special number niya. Yan, hallelujah. Tugan na po ka special number karon. Diri awang so karon kantang wala ko sa kami sa mga Dios samtang kamo mga hatag sa Ginoo. Payo. Hallelujah. Kabinawa lang ang lyrics sa kanila, no? Praise the Lord, pagampot ta. Kabing gamanan o mahigugmaw na mga Dios ni takna sa pabuntagon. Dagan kay salamat Ginoo sa imong mga pulong nagapahimong ka na mo Ginoo. Kung nga backslide man kami Ginoo wala mi naka bangalagan pila ka mga months Ginoo apan Lord
Kung naay may mga pagsulay nga naabot sa among kinabuhi-apan, Lord, na ka nagapahinumdum ka namo sa kanunay. Yes. Daghang salamat Ginoo sa imong pulong nga nagapahinumdum ka namo sa kanunay, Ginoo nga. Dili kami magabiya kanimo, Ginoo, kundi kuan kami, Ginoo, budot kami sa kanunay diha kanimo, Ginoo. Kung unsa man ang amo ang pinaka first love nga among nabuhat sa una, amo yung ibalik diha kanimo, Ginoo, kay ikaw ang Dios tuburan sa kalipay, Ginoo, og mga problema nga nagasulbad kanunay sa among kinabuhi, Ginoo. Kung na may maabot nga mga problema sa among kinabuhi, Ginoo Dios. Daghang salamat, Lord, sa tanan nga gibuhat nimo sa among kinabuhi, Ginoo Dios. Ikaw ang Dios nga among dalampanan, ikaw ang Dios tuburan sa panalangin. Busa, Lord, kami magaduol o magadangog lamang kami kanimo kung naaman kami mga problema. Dili kami magalantaw o mga tao, Ginoo, nga amo ang nasiluan na pan, Lord. Ikaw ang pagatutukan kay naa kanimo ang tanan, Ginoo, nga kadaugan, Ginoo, sa among kinabuhi, Ginoo Dios. Daghang salamat, Lord, nga ikaw nagahatag og big-on sa kanunay, Lord, sa imong mga pulong dili kanamo, Ginoo. Kung naaman kami kaluya pan, Lord, ikaw wala jud ikaw nagabiya ka namo sa pagpahinumdum kay tungod imo kaming anak, Ginoo. Dili nimo buot nga kami, Lord, mahilayo sa imuha, Ginoo, apan, Lord. Ikaw sa kanunay nagatuktok sa mong kasing-kasing kung kanusa man kami mubalik din ha kanimo, Ginoo. Magmalipayon ug magdasig maghudya ka ang makaanghilan kung kami magabalik diha sa imong tiilan, Ginoo Dios. Daghang salamat, Lord, sa tanan, Ginoo, sa mga pulong. Bisan pa, Ginoo Dios, bisan pa niining offering, Ginoo, ikaw magabless sa mga kamot nga nagahatag niini. Bisan pa, Lord, sa negosyo, sa mga driver, o sa mga trabaho, Ginoo, nga nagahatag, ikaw magabalik nga to sa mga pinilo-pilo nga panalangin nga to kanila, Ginoong Dios. Lord, kani nga offering, Ginoo, magamit kani alang sa imong mga buluhaton, Ginoong Dios. Lord, kani akong ginatugyan o ginasaling ang tanan diha lamang sa imong pangalan. Amen. Praise God sa atong announcement padayon ang atong mga buluhaton, mga Bible study sa mga women's kada Lunes hapon. O sa mga young people usab padayon ang mga Bible study nila sa Purok Utso o sa Esperanza. Okay? O ang atong panimbahon every Sunday alas 9 hangtod alas 12. Okay, ang atong panimbawon usab dito sa Tagsawa Mako, nagapadayon, no? Kinsay mga bakante, pwede po nga mag-attend dito. Amen. O sa atong coming na Christmas party, atong mga pledges nato, pwede po nga hinay-hinay lang sa paghatag kung naay kuan. Panalangin nga madawat. O kana lang, napabay mga announcement? Wala na? Ug akong gangyon tanan sa pagpanindo, atong pasalamatan nato ang atong buhi nga Dios nining adlaw sa kalampusan sa atong panimbahon bisan pa man saya mga pulong nga iyang ipadayag nining oras sa kamutagon nga nagahatag ka natong kadasig kalig-on nga kita gayon mula hutay. Kaya ato gayon maangkon ang purong-purong nga maong kinabuhing walay katapusan. Imo ang himaya. Yes, Lord, imo ang himaya kadungganan o Diyos. Hallelujah. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko.
tahanan kay bulungan nga Dios. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Tinuod kay Ginoo, Lord, imo ang himaya kadungganan o Diyos. Tinuod kay ikaw lamang o Diyos ang takos na pasidunggan o Diyos sa amo ang Ginoong mga nga amo nga sinatian, Lord, kung unsa ka kamaayo sa among kinabuhi, Lord. Sa Lord God, tingtak na Ginoo sa kabuntagon, Lord. Kami padayon nagapasalamat kanimo sa imong pagkamaayo, sa imong grasya, sa imong gugma kanamo, God. Lord, salamat kay Ginoo sa imong pulong. Adin, Lord God, dugang pagtulon-an usab namo, Lord God, na nagapahimangno, Lord, ang imong pulong. Lord, amo adyong permanentihon, Lord, ang among gugma diha kanimo. Lord, doon naman kami mga kakulangon, Lord. Ibalik na mo, Ginoo, ang among unang gugma diha kanimo, Lord. Dili kami mo tanaw, Lord God, kung sama na mo naagian sa mong kinabuhi. Lord, kundi mo tutok lamang kami diha kanimo. Usa, Lord God, salamat kay Ginoo sa imuhang mga pahimangno, God. Tungod kay kanimo lamang kami, Ginoo, may kasiguraduhan. Kanimo lamang kami, Lord, may paglaom. Lord, sa Lord, tabangi kami, Ginoo, na kami, Ginoo, makasubay, Ginoo, sa imuha, Ginoo, kabubuton. Sa Lord God, salamat kay Ginoo sa mga pulong, O God. Ug dalaygon ikaw, Diyos, sa walay katapusan, isang pagkad sa amuha, Ginoo, pagtapos. Salamat, Ginoo, sa kalampusan, Lord, sa among buluhaton. Salamat kay Ginoo, din God, ikaw, Ginoo, hatag sa imong protection, Lord, sa matag usang mamauli sa matag sa kapanimalay, O God. Adin, God, pauno na mo, Ginoo, ang grasya o imong gugma, God, magpatigbabaw sa amo ang Ginoo kinabuhi, Lord. Lord, wala kami mahimo sa mong kagalingon kung wala ka po sa Lord. Kanimo na mo ginatugyan ang tanan bisan pa, Ginoo, sa sunod nga service, Lord, padayon ka, Ginoo, mga pamuhat, Lord. Lord, ang tanan nga mag-aato dito, Lord, hatod din mo sa safety, Lord, o makapamauli usab sa mga panimalay na safety o usab, Ginoo. Dalaygon ikaw, Diyos, sa walay katapusan, kining tanan o Diyos, ginapasali, ginatugyan, ginapasalamatan, sa pangalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. And I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. I love you with the love of the Lord. God bless everyone.